Hello mga igsoon ko dyan na Kristo, maayong adlaw ko ninyong tanan. Dinhin ninyong video inyong mapaminawan ang tingog sa katao magagamit na magapuyan sa balaang espiritu sa kamatuoran. Di na doon na nangutan ang ato kaniya. Kung ikaw sa ka makasasala, daghang kayo og pamatay o usapod ka rapist. Ang pangutanan niya kung mubalik siya sa Diyos, dawaton pagka siya isip usa ka makasasala ngadto sa amahan. Kay karong panahon na daghan kayo mga tao nga nawad-an og paglaom nga dawaton pa siya sa Diyos tungod sa iyang dako nga sala at ubangan ngadto kaniya. Mga igsoon aron masabtan ta kining tanan, ato siyang paminawan kay tanan nga magawa sa baba sa taong gigamit sa spirit ana ka na tanan ay sulat sa balaang kasulatan og wala gayud kini nagbuhat-buhat og tinamutong mga sugilanon nga gawas sa balaang kasulatan. Na ako'y pangutana o bahin sa ako kung ako makasasala kayo ko, daghan ko gipamatay o rapist o mubalik ko sa Ginoo, dawaton pa ba ka ko? Ana sa balaang kasulatan, di ba nag-ingon ang balaang kasulatan nga dili ako malipay sa taong daotan nga patyon? Kung naingon siya, malipay pa siya nga mubalik nadto kaniya. Kayang balaod para man sa mga taong daotan, kay katong mga maayo dili naman to kinahanglan balaod. Ana pod sa balaang kasulatan katong Parisiyo, gamay siya sala, di ba? Nag-ingon siya, Ginoo, nagaampo kami, nanudlo kami, nagbalaan kami, kani nagpuasa pa kami o nagsakripisyo. Dili ako parihaan ng kobrador sa buwis, daotan, kawatan. Kung nag-ingon pod ang kobrador sa buwis, Ginoo, dili ko makatanaw kanimo, dili manggani ko Hangad sa langit kay makasasala ako, dili ako sama ni anang Parisiyo. Unsay gitubag? Di ba ningon siya? Wala ako nalipay ni ining Parisiyo, kay nagpataas siya siyang kagalingon. Tinuon nalipay ako ni atong kobrador sa buwis, kay nagpaubos siya sa iyang kagalingon. Pagitapos niya pagsulti, ang nagpataas ipaubos, ang nagpaubos ipataas. Ana-ana sa balaang kasulatan, apan mao na akong giingon kaninyo, iputol-putol og pagpili. Pinumdumi pag-ayo na pagani mburi sa kalibutan, aduna mo'y paglaom sa kalawasan. Kaya naa pa ang panahon sa kapanahonan. Ang anak nga kanunay nagpasan sa cross, dili iyang cross, kundi inyong cross ang pagkamapahitason ug ang kakog. Nasabdan ba ninyo ang tanan? Oo, tama. Salamat. mga igsoon aron dili ka mo magalibog nining mga pulonga, mamahimo ninyong paminawon ug lantawon ang uban kong mga upload videos aron inyo kining masabtan ang tanan.